RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog wala din. Imong nanay. Laylay sosa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda. Bakal papay. Ili tulog anay. Bisag unsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko. Dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw. Ayaw! Ah! Ang Laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Alduin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Mahimong may daotang mahitabo ninyo. O, nako, sa atong paingnan. What? Lagi. Dili ba matod ko? Tinuhuan man ni alang ni mo, senyora. Apan, unsa bay, mawa ako, mutuo lang ta ba? Busa di lang tampadayon sa atong adtuan, oy. So, wapay, mintras nga, wapay daw tang nahitabo. Unsa? Ako, dili biyag yung kutuho-tuhoon nga pagkatao nyo ra. Kanang mga istorya ng manana. Dili ko mutuo sa una ng kalag nga mo balik. Pero, human sa hitabo ganina, ako ganina ako nang pagbalik unta sa mansyon ba sa akong pagbalik. Mura bitaw ka. Lapaw pa ko tuo nga may kalagyo mo balik. Ilabi pa kun namatay kini nga dili kabubuton sa Ginoo. Namatay ni tungod kay pugos nga gipatay sa katao.
mahimong nangita kining hustisya sa iyang kalit nga kamatayon. Lola, Katiguang na ni mo, Mihoy. Aron mo tuo pa ni Ana. Guwang, eh. Way kalag na mo balik. Wa! Pero, saan ni Mos pag pasabot na ko? Nga kung nakita ka ganina, senyora. Ha? Saan mo ko ni Mos pagpasabot na to? Nakita na ko mismo si Mila nga nagbaklay. Nga, kuan, kanang way hapin sa iyang tiil dito daplin sa kalsada. baka kung... Oh, iho! Iho! Stanley, apo ko! Ayaw to kasi, Mihoy! Buhi si Mihoy! Baka kung ka! Baka kung! siya! Patay na siya! Patay na siya! Di na siya mahimong mabalik pa! Human ko sa patya! Senyorito. Stanley! Buhi siya! Nga nung gibiraman ko ni mo, Lola! Pasagdi ko sa kumbaton! Pati yung dukarin tawana! Baka kung siya! Lola! Stanley, apo ko! Look at Lula! Look at me! Shh! Calm down! Calm down! Lola! Everything is okay. So, breathe in, then breath out. Very good. Sakita, eh. Then do it again. Okay. Very good. Karon, may nabati ka bagikan sa akong apo, Mihoy. Ang senyora. Unsa imong nabati? Wa ko'y nabati. Tungod kay naglisod ako sa paginhawa. Wa. Good. Kung dili ka buot nga mausab pa kadto, paandara na kining sakyanan. Sige na. Mulahos na kita sa baligyaanan og mga buhak. Oo, matuman, senyora. Iyo, Stanley. Okay ka na? Yes, Lola. I'm perfectly okay. Ang sibod niya ipasabot yung gisulti ka kanina. Anak, Felipe. Kalimutan karon, murag dili pa ko makatuo nga wala siya na. Kamakaluluoy sa among anak. Kagamay pa niya nga gibiyaan ni Mila. Ingon man usab ako, Felipe. Murag dili sab ko makatuo. Apan kinahanglan magpakaligon kita alang sa akong apo. Sa inyong anak. Dili ka mahimong mapukan, Felipe. Gikinahanglan ka labaw pa karon sa inyong anak ni Mila. Day. Sakyanan ka na sa senyora. Niana kita tungod sa bahay nila ni Mila, apo. Compose yourself. Yes, Lola. Okay, tana. Magpaabot na kita sa atong pahasubo. Mihoy, ablay ng pultahan. Nga nung nagtanga ka pa... Oo, senyora. Kadiyot. Kalayan yun sa akong pamati nga mianhi pag-usab, eh. Murag bugat kayong pamati o ni Lapita. Senyora. Dali na, apo. Musunod ko, Lola.
Ayaw pagdugay. Tanamihoy, bitbitan na ka ng mga dagkong buwak, paingon sa haya. Oo, matuman, senyora. Kuhaon ko una diri sa loyo sa sakyanan. Dinhira usab din nila gihaya si Mila. Sa ilang panimay, diin nabuhat ko usab ang krimen nga to niya. Naasa ubos silang bahay ang iyang haya. Ay, manaog na ko tinis sa kanan. Husto si Lola. Dili mahimong magpakita ko na guilty ko. Mutagad ko sa mga tao din sama sa wako'y krimen nga nahimo. Ubay-ubay ng mga tao. Hapon pa lang kani. Musunod ako nga duri, Lola. Oh! Bata pa kaayo siya nga nawa. Kaluoy sa inyong maya nga bata, Felipe. Busa, dawata ang akong mga pasubo. Ipahimutan na ka ng mga buwak diya sa kilid sa lungon, mihoy. Senyora. Dawata kining sobre. Makatabang kininyo samtang nagdagan ang adlaw sa inyong paghaya ni Mila. Nasayod ko kung unsa kagasto ang mamatyan. Busa, sige na. Dawata na kini. Senyora, kabaghagod-an. Ayaw ka naguna-una, Ang mahiyunong danon nga makatabang mi sa inyong kahimtang. Dili na lain ka nako si Mila, Myrna. Nasayod ka gyud niya. Senyora. Ako og ang akong apo. Mupaabot ka ninyo sa among mga pa... Senyora, ang sakyanan, gida ni Senyorito Stanley ang sakyanan, gibiyaan ta. May dinalian lang tingali nga giadto ang akong apo. O baka sugo sa lawas. Or it could be nga dili niya makaya ang pagsudong sa patayng lawas sa iyang higala nga si Mila. Nasayod ka na. Sud kining duha ka ni adto. Dili ba, Myrna? Senyora. Unsay oras sa inyong pangadji? 7:00, senyora. Paabuton ko na lang ang pangadji aron magkasabat ko. Mihoy, pagkuha na lang og laing sakyanan sa mansyon. Magpaabot ko nimo dinhi. Matuman, senyora. Maya na sunipan ko sabaw na akong gihigop. Hey, si Mihoy tumurag. Nag-drip sa sakyanan sa paghunong. Sagit shit mag-agi. Kuya, wagod. Ang tuon ko gani, be. Shit. Siya juga to. Siya gud. Ingon adto usab ang ako nakita niya kani adto.
Magkugusi siyang anak dito sa may bitana. Siya kadong nagkugusog bata. Nagtagilid siya. Si Mila kadto. Si Mila! Senyorito! Gusto kong mutuo sa giingon, Lola, nga way patay nga mabalik. Apan nga nung kanunay ko siyang makita. Nga no? Senyorito! Senyorito! Dili tinuod kining tanan. Dili siya mahimong mabalik. Huwag man siya mabati ako. Nagsigil sa yaw-yaw nga naglakaw. Senyorito! Dili na ko mabalik pa dito. Dili na. Ipaingo na siya sa dalan. Kuptan ko siya. Agoy! Mura mag-atakihon, mag-uuna ni mo nyo rito. Pagkalit magkagsagit. Kuyawan lang tani mo. Kalit na magkagsinggit. Gano man ka? Ha? Ay, masinyura og si Mihoy. Ikaw naman ginabalik. Nakita ko siya ni Usting. Nakita ko siya. Kinsa man? Si Mila. Nakita ko si Mila dito sa ila. Nagkugos siya siyang anak dito sa taas. Sa ila doon sa may bintana. Ha? Usay. Baya, kinig, uunsa nyo rito? Wala gyud ka. Kung paundayon na ni mo ang imong gibati nga pagkakonsensya, matiriring yung ka, ana. Kanugon sa imong kagwapo kung mabuang ka lang unya. Tinuod na akong gisunti. Nakita ko si Mila. Ano bang dili man mumutuo? Kaya wa man may makakita. Bahala ka. Diya ka na. Ayay. Hala. Paingon na ginig mataas ka tiriring. Ganong gilbitaw nga nagpadahas iyang gibati. Nanglugos og may patay. O garon, nakonsensya og kabuang na. Bisan unsa na lay makitaan. Kita kuno sang nila. Paita. May patay magud nga mo pakita pa. BSI bangag sa ilong. Mubalik ko sa kusina. Tiwas ko kaon, oy. Hipusa ka ng kinaan mo, ha? Basta ibutang na ni mo dili sa lababo ron, o ako na siya pasundo ni mo, ha? Dili ba ako ni mo katabang diniteng? Sus! Kagamay ra ini, magyaw-yaw ka pa. Mura ba siya kang amo? Ay, bahala ka niya. Biyaan talaga din niya. May una na tutang o sulod sa amo kwarta, kay napay daghang plan sa hunan. Tabangan pa na ko ito siya. Sige, diha ka na. Alakaw na gani. Nagapagigtabi. May muskog kaon, may samtawa pa, senyora. Di sila masayon. Nagikuhaan kong ilang sudan. Masukura ba yun to? Nga, manghilabot, mis ilang kaon. Kay dili ko na mahimong maragsama mig pagkaon. Kay mga mutsatsura ko na midini. Uy. O, saron? Mura magmay naghilak. Asa maron? Liliun ko ganis kawas, be? Sita? Tutang? Ikaw ba ka na? Sita? Uy, may babae nga nagbarug sa may punuan sa Kalatsutsi. Kinsa man na? Kay galaan, dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila.
Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Jewel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurna. Dalit sa RMN Drama. Tulaga